Nami gipangita nga priso. Diha daw nagtrabaho ng junk shop. Dili ikaw to, dili. Maayong hapon mga katabang. Punta na mo sa maayong sitwasyon karon bisan patuod nagantos ta sa pandemya sa COVID. Tungod kay padayon man ang kapait nga nasinati sa tibuok kalibutan karon, padayon gyapon ta panghatag sa gamayng tabang nato sa atong makaya lamang, sa atong mga kababayan nga labaw sa tanan nga napiktuhan labi na kantong mga naglisod sa ilang panginabuhian tungod sa pandemya, para man lang sa gamay nga paagi nato makatabang ta sila ha. O, kung gusto niyo nga sunod kamo na ibisitaon ako, ayaw mo kalimot pag-comment sa baba, ibutang inyong address o inyong balay, basin kamo na isunod na akong madtuan. Okay, tara. Alas 4 sa kahaponon, akong gisubay ang dalan diri sa Quirino, Davao City para mangitag tao nga angay nato tagaan og gamay nga tabang. Sa wala madugay, nakakita ko og tao nga nagbaktas nga nagdala og karton. Maong akong gihunungan para ihatag nato ang atong gamay nga tabang. Akong gihulatan nga moagi sa akong tungod. Pero wala na nako siya makita. Maong nagdesisyon na lang ko nga mulakaw ug mangita og lain. Sa wala madugay, asan yung balay? Dalo sa lahan. Saan ang lugar diha? Santo Niño ba? Santo Niño? Oo. Sakop gyapon na sa maa. Oo. Pangalan din mo? Agosto. Agosto? Ilang edad mo? Ano, sa 62, senior na ka? Sa trabaho? Yan, junk shop. Junk shop. Trabante ka diya? O, imuhan ang kuhan, junk shop yun? Hindi, sa amo na. Ha? Amo, 5 years ako diya kapin. Ada to, kagkita diya? Patris ramuan daw, 300. 300 lang? Way libre. Way libre? Painit ra. Mau ba? Di man ako katuloy kapin di. At si tagiya sa junk shop? Alex, Taga-asa man na? kita Santo Niño gapon. Silingan na mo? Oo. Pilay anak, mimo? Tao nga, nagbulag mo sa kong asawa. Di mo to, asawa kay alibin ra ba? Pilipino ni mo? Oo. Bulag mo, dugay lang. Tapos, hindi ka puyo rin ni mo ron? Wala. Ha? Wala. Asa wala ka puyo? Asa wala nagsaka?
Sa junk shop lang. Oo. Yahay di kayo kay libre man siguro, way libre. Libre tubig, kurinti, pero way kaon, way libre. Kami lang mamalit bugas. Ikaw rin magpalit, kamo rin. Kaya di mo kadao diha. Upat ni. Kamo yung magpalit og konsumo niyo. Oo, kami muluto. Upat mo? Pero kanya-kanya ni luto. Ay iya mo. Oo, ang korpo, magsaligay man. Ay, mao ba? Luto. Kanang junk shop lagi diha. Oo. Kaya man ta ka nakita tong una. Dito namin sa una, Pikas. Sa banda. 4 years na may ito kape dito at bang sa Magalino compound. Oo. Tapos ka Peter. Kaya kaya ipalit naman to. Ipalit na to? Nahali na 30 million. Nang-arkila kami dito, diri. Mahal markila dito, 10 mil dito, 3 mil na arkila mo dito. 3 mil ra. Oo. Amo ang nagbayad. Ako, yung 10 mil ang arkila. Kila? 10 mil. Kana karon? Oo, wala mo kurinti tubig. Anong mahal man? Dako ang area. Kaya ito na ko dito. Barato dito dito kayo. Amo, yung barato, dili mahal. Private, dili. Private di ay. Di ba kanang junk shop diya sa una manggod diya man ta ka nakita mo na may unganti ka. Dugay naman sila, maglima na ko katuloy kapin. Lagi. Kaya nami gipangita sa una bang akuan. Nami gipangita nga priso. Diha daw nagtrabaho ng junk shop. Dili ikaw to, dili. Asa may apelido ini mo? Latag. Sigurado ka nga dili ikaw to? Naka-ID? No. Ang kaso ato murder. Nakapatay ba? No. Oh, wanted. Tapos gipangita na mo, nagsulti sila. Diyan na daw nagtrabaho karon. Tapos siguro kaya nga gipangutaan na ta kag sa pangalan nimo. Grabe ta sa ID nimo be. Agosto. Dugay lang ko sa mga 5 years na kami sa amo. Ang gipangita na mo kuan bin. Kamao-mao ra man kun imong kurmagod. Oh, sigurado gyud ka? Tanggalan na imong kuan be. No. Yung galo. Wanted, murder, post ang ipapatay. At ako na naman, namuga rin sa una. Oo, kadto. Kadungong ko. Tapos nanibat ba? Nanibat? Oo, namuga rin sa una. Ikaw yun eh, siya gusto? Oo. Sa mag-iilhanan, wala ka nakapatay? Wala ka nakawan? Ha? Wala ka lang, nadao ka lang. Sigurado? I-kumidsahan lang kita. Nabay dalit si mo. Tabang-tabang ni mo. Tabang-tabang ni mo pa ni. Oo. Nawa, tasa. Salamat ka lang. I-kumidsahan lang di ka. Ano ba? Tawang usa. Oo, man eh. Oo, naitinapa kamay. Oo. Nay udong. Nay asin. Nay toyo, nay suka. Oo. Nay noodles. Ako din eh. Nay sabon, imo na. Walang na, tabang-tabang lang na. Kay lisod ba yung panahon karon? Salamat ka, sir. Ha? Salamat. Dili ka na daghan. Oo.